Maghimo tag sushi. Dali ra kaayo maghimo. Kana rice vinegar na. Ibutang ra nimo sa tinungag. Tinungag akong gigamit kay wa koy rice sushi, pero parihara na sila. Unya mao toy gitawag og nori. Ana nimo ipapilit ang bugas. Unya mao na dinha. Mura ra ka gaduduwa, idutuot na nimo bugas dinha. Dali ra kaayo. Way problema na. Ana lang teknik. Unya kay wa pa man koy sushi wrapper, di ay sushi mat di ay wa pa ko kapalit sa timo. So kana sa akong gigamit kanang foil, nangita sa kong idea unsa una ko pag-roll siya. Kay wa man koy sushi roller, sushi mat. Unya ana di ay arrange na ko ang kanang crab stick na siyang ako giluto sa unsa man to gi ako na siyang gibutangang giluto din ako sa breadcrumbs nya mangga. Tapos unsa pa tong gibutang carrots og kanang cucumber maura. Unya na po dito si sa message sa kanuna kong gibubo. Unya mao na siya akong idea kay wa palagi ko atong sushi roll, sushi mat. Unya mao na ako na siya gitutuot. Wala ni problema kay bahala di mapurma, importante ito mang sushi. Kamera may mga on. Mao na siya, di ba? Napurma po din taon siya. Kay wa pa man ko kapalit atong sushi mat. Unya mao ni ako na sliceon. O tanawa, o di ba? Madana. Okay na kaayo, mura nag parehas tindahan. Charis. Pero lami gyud ni kay lahi man ang ikaw nabuhat kay daghan man kagibutang hindi man tinipid. Yes. So mo na tarawan ninyo ang resulta. Kay grabe gyud niyang lamia. Lami gyud siya kay ako ginabuhat charis lang. Mo na siya. Di ba style na to gamay. Kay para char lang gud una pay wa matarog hiwa. Mao na siya.